Another day, another vlog na punta mga badi. So nang ko bisita ron akong mga thesis badi. So naka-decide ko nga moadtog sa yung parking kay mapalit ko og tinula kay lami man kaayo ihigop og sabaw lagi mga badi. Kay magkuan man mi ron sa final weight sa amo ang data. So akong gisakyan na badi is mga e-bike kanimo ra siya duwaan, nice kayo. Og diri sa diversion badi nakita ko nga naglisod jud si nanay kuya man disgrasya badi. Og akong mga kauban badi naginahinay nagtimbang sa saging sa balay og si siya nung ang nagkuan og luto sa tinula badi kay siya ra may nakahibaw ng unsaon pagluto sa tinula, while ang usa badi is nagkuan na siya sa Excel, nag encode sa data sakto sa badi nga hangover man ni siya, makahigop ni siya sa init nga sabaw. Una pa mi nagsugod badi nangaon sa daymi, then paghuman badi amo nang gisugdan. So ari lang sa kutob day atong video badi kay magtimbang-timbang na mi sa among saging, mao na jud ni among final week badi kay amo ning ipa air dry. Mutan-aw jud sa kamera ang birthday girl.